Hello bro, na kami karon sa Cordoba bro. Oh. Sa kanang nang maligag sa ang bro ba. Nami diri karon. Brad, na nami diri Brad. Aray na Brad. Ang maligag sa ang ba asa na pitindahan ni mo ni Brad. Ana nami diri Brad. Bro, dara bro, mga seafoods bro. Pili lang mo dali bro. Ang lamian niya eh. Saan nyo ha? Saan? Git-git man. Aray ko diri. Pila po ito saan dahi? 180. Barato na, wag abot 190. Tawa mambusing. Berato na, walang sirado. Sirado dito dito sa mga. Sabaw, init. 180, wag abot 190 barato na. Lipat ng store ba 99. Wow, kabut sa gatos. 99 ra. Pwede pa sa Tennessee. Labusing, managkaon sila, naghangkag basiyo. Di ba siyo ram na sa pikas among ibutang dia ba? Brad, nanami diri sa may saang Brad oh. Ari na Brad. Sir, sir. Pwede na diha mas na mala namin lang nung daghan mo ma'am. Sir, daghan mo. Mo ni ato lang dito sir. Pila ni? Sige bro, salamat bro.